Dagan ka! Bunal! Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Karon ang ika 62 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Wala jud kay plano mo dagan ga. Ngano man? Kapoy, wala kay kauban or di lang jud ka ganahan. Dili ka ganahan nga ma-healthy. Ikaw, narana nimo. Basta kay nindot kayo nga maabot ang panahon nga bisag tigulang na ta. Healthy ta. Mientras sayo pa, bata pa ta. Dagan na, ha? Ako, dagan ako. Oh, nari ko kauban ron. Naguna do kabuk. Adto nami. Dagan nami. Wigo. Wigo sakyanan. Ang kauban oh. Mga gwapo ni. Puti mo sapatos. Tayo doon ang tila agad. Kubuan lang lang sakit. Pag dinilang ba? Mana? Luya na. Itao na yung mask ya. Pumunta yung perfume no? Siya nga yung tubig ay. Kusog yung baha ba? Kusog yung baha sa tubig diri. Pero may agas pero may samuha. Luang ni. Mo di ay. Mo di may agas. Kay ila din yung hipusan na. Awas-awas na. Kapoy dyan yung magdagan-dagan. Masawag gini kapoy magsigligid. Pero usahay bisag wa tayo gibuhat nagdigda-higda ra ka. Kapoyon niya kung ka bantay man aga. Asa man ka sa kapoy nga wag gibuhat o sa kapoy nga nakikibuhat. Pili lang. Kapoy naga pero dapat mapadayon na ta. Ha? Bisag unsa pa rin magibuhat padayon na diha. Bunal ga. Stop over sa mga murag hubsan. Kusog am dagan. Tarong ba? Kusog am dagan ya. Dita mayad ba managan ta? Asa? 1 2 3 Dita mayad managan ta. Madi ko. 1 2 3. Hinahinay na sa tari. Masing masuka na itong munggus. Doon na lang ga. Palayon ta. Bunal. Dagan ka. Bunal. Ikaw ulit bunalan. Ikaw dagan. Finish na ga. Kapoy yun ang mudagan ga. Labi na gid og bag-o pa ka magsugod no. Pero ang masulti na ko nimo ayaw na ang kapoy. Think about the long run no. Para sa imo rin po ng lawas. Para sa imo rin po ng kaugalingon. Mauna nga ayaw pagkapoy-kapoy. Mas kapoy pa ang mag-inom, mag-maintenance kaysa mag-maintain og exercise. Ang susunod di kayo mga ga. Ang susunod itong adagan. Padayon mo sa pagsuporta. Gano'y TV, ano'y out. See you!